Ho ho ho! Merry Christmas! Tabi, tabi, tabi. Ho ho ho! Hi, Migo! Hala, papari. Te, te, naikapte dito, aperte mautag now. Unsay kapre, pag sure oy. Naa lagi te, promise. Kapre gyud, unsay porma sa naw? Nakapulag kayo, itong kaignaw. Ah, dili to kapre, basin Santa Claus to. Asa man rang dapit siyan? Naa dito sa may makupa. Ah, sos, tagatik-atik ra kay. Ko kapuya manaygon oy. Ho ho ho! Hi, Miga! Wa kapre! Ho ho ho! Sis, nay kapre dikto. Perting mautag naong oy, nakakalog pula. Abi te, dili ka mo to. Sigurado gyud ka sis? Sis, sigurado jud. Sis, dili na kapre sis, Santa Claus na. Bitaw sis no kay nakakalo magpula. Sis, naay maayong buhaton nato. Mag-wish ta na. Kay manghatag man nagbinaskuhan. Hadlok man kay sis oy mura magbibil ang naong. Sis, ako'y bahala. Saan? Baliki si Santa Claus didto kaw. Kay manghatag tog regalo. Madlok man ko te. Ayaw kahadlok, pag-wish lang digto. Good boy, maganda si Santa Claus. Sige te, akong testingan. Ho ho ho! Merry Christmas and Happy New Year! Hi, Migo! Ay, ikaw din na Santa Claus. Ho ho ho! Ako ni Migo! Santa Claus, pwede ka mag-wish? Para regalo lang. Ho ho ho! Your wish is granted. Ho ho ho! Nakakita ka ng akong mahiwagang planggana, amigo. Nakakita Santa Claus, danong man. Paghulog og 5 pesos diha sa akong mahiwagang planggana. Sige Santa Claus. Very good. Then, close your eyes. Ho ho ho! Open your eyes. Wow! 1,000! Ako ano ni Santa Claus? Ho ho ho! Yes, migo! Pinaskuhan ako na nimo. Yes! Ako ano ni Santa Claus? Ti, ti, italagaan ko Santa Claus. Hala, kada ko, 1,000. Sis, mo wish jud ta ani ba para makakwarta ta? Ana gyud, pila gi-wish nimo didto asyan? Singko raman, nagitagaan ko 1,000. Hala, kada ko. Sis, ako say una mo wish. Ulat lang diri ha. Hi Santa Claus. Ho ho ho! Unsa na po imong tuyo? Santa Claus, pwede ko mag-wish. Pang Noche Boy na lang. Ho ho ho! Sige, pag-itsa og 5 sa akong mahiwagang planggana. Then close your eyes. Sige, Santa Claus. Open your eyes. Wow, 1,000. Ako na ni Santa Claus. Ho ho ho! Your wish is granted. Kay nakapaldo man. Thank you, Santa Claus. Sis, Legends jud. Walay ka ate. Sis, pagdali, basig maunhan ka dikto. Sige, sige, ako na pod. Wala yung kwartang papa. I-wish lang ko ni para daghan may kwarta. Ayo, Santa Claus. Ho ho ho! Unsa na po imong tuyo nganong naamang ka diri? Santa Claus, pwede ko mag-wish? Wala gyud may kwartan papa ba? Ho ho ho! Sige, pag-itsa o queen sa akong mahiwagang planggana. Dako gyud ka inihon. Kay 1,000 kung itsa. Sige, Santa Claus. Then close your eyes and open. Ho ho ho! Nganong wala may sulod Santa Claus? Ho ho ho! I'm sorry! Kay nahurot na ang akong mahiwagang tubig. Unya, unsaan mo kutong 1,000 karon nga kapapa ra biya to? Ho ho ho! Balik na lang sa sunod Pasko. Aman kay klaro Santa Claus oy.